Gipablatter sa City Legal Office karong hapon sa Waterfront Police Station ang gihimo ni kanhi Administrator Attorney Colin Rosel sa pagsulod niini sa City Hall karong adlaw Nobyembre 8 tuig 2024. Base sa blatter nga si Attorney Rosel miluwat og memorandum sa buhatan sa City Administrator's Office sa pagpahigayon og meeting bisan walay pagtugot gikan sa buhatan sa Ombudsman ug sa Department of Interior and Local Government kun DILG ug ni Mayor Ramon Alvin Garcia. Nasuta nga napupus na ang iyang co-terminus appointment ni adtong Oktubre 9 tuig 2024 nga giisyu sa buhatan sa City Administrator's Office pinaagi ni Attorney Christine Joyce Batukan. Atong Labor Day, nagilak ang atong mayor. Kay wala kadawat og saktong papel na magsuspito siya. Pasado alas 9 kaganinang buntag sa dihang nangabot sa City Hall ang mga supporters ni kanhi Mayor Mike Rama nga nagdalag mga placards samtang nagpahigayon og press conference si Attorney Rosel sulod sa Mayor's Conference Room ug nagpahibaw nga mobalik na sila sa City Hall human sa unom ka buwan nga suspensyon tungod sa wala pagsweldo sa upat ka mga empleyado sa City Hall. Rescue siguro sila kay na-trap man mga manawag nag-rescue para ma-rescue ni sila. Nasayran nga nisuway pagsulod pagpalik si Attorney Rosel sa Office of the City Administrators apan gikatahong gilak ang pultahan diin dunay mga individual sa sulod ug maoy nakapugong kang Rosel sa pag-aksis sa iyang kanhi opisina. Kahinumduman ni adtong Mayo 8 tuig 2024 si kanhi Mayor Mike Rama Rosel og laing unom ka mga tao gisuspenso og unom ka buwan human wala hatagi og sweldo ang upat ka mga empleyado sa City Hall sulod sa dulan na pulo na ka mga buwan. Kini ang palita. Ray Pasaporte, Cebu City News.